Akip na karon sa Office of the Ombudsman ang kasabtangang leader sa nasod nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ilang mga investigasyon kalabot sa isyu sa korupsyon sa flood control. Sumala kang Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, imbestigahan niini ang tanan nga nahisgutan ni kanhi ako Bicol Party List Representative Zaldico. Gawas kang Pangulong Marcos, lakip usab si kanhi House Speaker Martin Romualdez nga niresign nga Budget Secretary Amena Pangandaman o kanhi Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin. Matod ni Remulla, aduna nay motu proprio investigation nga gihimo aron pagsuta sa mga alegasyon o akusasyon ni Zaldico. Ang iyan o apan iyang gibarugan sa opisyal nga illogical ang pagkonsidera nga nakabenepisyo ang presidente sa giingong binilyon nga kantidad sa budget insertions. Bisan pa niini gihagit ni Ombudsman Remulla si kanhi kongresista Zaldico nga mobalik sa Pilipinas. Samtang mahitungod sa unsa nga mga kaso ang mahimong atumangon sa presidente sa gross negligence. Matod sa Ombudsman, dili pa kani panahon aron na hisgutan. Balitang nasyonal.